Ma'am Marcy Dichosa, number 1, dire. Next, Ma'am Sister Marina Villaflores, number 2. Number 3, nga haligi, si Miss Sister Elizabeth Patigi. Number 4, Sister Nilisa Salem. Number 5, Brad Emilio Canite. Number 6, Brad Denise Mission. Number 7, Sister Rosario Boro. Number 8, Sister Antoinette Jaba. Number 9, Brad Ravenday Vergara. Number 10, Sister Loretta Coliera.
Sa ngalan, samahan ug sanako sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, gugma sa Dios, panagiusa sa Espiritu Santo, managa ninyo. Mandam kita pagsulog ning Santos nga Misa, sa atong pagsulog, ikaupat nga kasumaran sa atong itawag og consecration sa simbahan, sa altar. Karon ta maandam sa atong paghandom niini, atong padayag ang mga simbolo nga maghulagway sa dedication o consecration sa simbahan. Pinagi sa pagdagkot sa mga kandila. Walay awit para sa parokya. Wala. Panagiusa, abot parokya, tulog na. Ha? Wala lang. Manang tapag suro ni Santos nga Misa, kampanay microphone from Andam. Atong ilo na itong mga kalapasan, pinagi ng ritual sa pagpanalangin sa tubig, o ipanalangin ka na to, puspos ko na ron. Aron pagpadayag sa atong pagkamakasasala, nga kita hinluan sa Dios ni ining simbolo sa tubig, nagulagway sa atong tubig sa bunyag. Magampo kita, amahan nga mong Dios, ang imong gasa sa tubig naghatag ka namo sa kinabuhi, kalunhaw sa yuta, maghugas unta sa among mga sala, maghatag ka namo sa kinabuhing dayon, nangamuyo kami kanimo, karon nga imong panlanginan kining maong tubig, nga imong kaming ligunon karong adlaw, baguha nga mong kinabuhi sa tuburan, sa imong kinabuhi din higa namo, panalipdi kami pinaagi ning maong tubig sa espiritu ug lawas, aron malingkawas kami sa sala, ug mabot nga na kanimo aron magdangat sa gasa sa kaluwasan. Kini amang ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo.
Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Magampo kita. Diyos sa matag tuig, imo kaming ipahandom sa adlaw sa pugod sagrar sa imong templo, ang balay alampuanan ang ampuanan sa imong katawhan, pamatiya nga among mapag-ampo itugot nga dinhi kanunay ang himuon, ang kanunay nga pag-alaga dalang kanimo, ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo diha sa pag-ampo, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, buhi ug hari, uban kinimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles namalik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak si taas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago, nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babay, ug ni Maria nga inahan ni Jesus, ug sa mga igsuong lalaki ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santo sang iyang ngalan. Diyos nga makagagahom,
Mingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Nga kong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang tao kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Diyos nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santo sang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan, gihinginla niya nga walay dala. Gipabarog niya si Israel, iyang sulugoon. Kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santo sang iyang ngalan.
Ang Ginoo maanaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa wala madugay ng andam si Maria, midali pagadto sa kabungturan sa kalungsod sa Judea, miadto sa balay ni Zacarias nang umusta kang Isabel. Pagabati gayon ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan ug napuno sa Espiritu Santo si Isabel, misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babae ug bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahansa kong Ginoo kay paganog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong isabak. Ug bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo nga naha kanimo. Unya si Maria mingon, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagbalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon ka na atong tanan. Naotang hapon maayo. Suduhan ay ka celebration. Tagog kopya kay malimot naman ta. Suduha ka kasaulugan nga atong ihandom ang dako o ganayon Universal Church Celebration. Ang kapistahan sa balaan nga Rosario, kon Santos nga Rosario na itong tuig 1561, no? October 7, 1521. O ato lang kuhaon pug niton ang mga importanteng hitabo sa kasaysayan sa pagtuo diha sa mahal nga Birhen Maria. Sa mong asoy sa maong sugilanon o kasaysayan nga kini gihandumon kanunay October 7 dili lang month of rosary kundi dako nga gitawag ug hugna sa kasaysayan sa atong pagtuo sa simbahan ug sa mahal nga Birhen Maria. Kay usa ka dako nga hitabo nga dili mapadayag o mapasabot sa tawhanon nga paagi na itong tuig 1571 October 7 nga diin kaniya to karon aduna man nagitawag gubat ug ang gubat kaniadto gingharian batok gingharian, imperyo batok imperyo, empire against empire, kingdom against kingdom. Ug ang giawayan pag palapad sa yuta, sa gingharian ug sa kabtangan sa tao, no? Magkalapad ang teritoryo sa usa ka hari o sa kapangulo, magkadako usab ang iyang gitawag og gahom sa pagduma sa kalibutan. Ug niya nang higayuna ang mga hingtungdan makalimot nga dili siya o sila ang hari sa kalibutan, kundi malimtan ang Dios nga mitawag og hari sa tibok kalibutan, tibok kawanangan, ug nay hari aduna usay gitawag og reyna. Kung ang atong Ginoong Jesucristo gitawag the King of Kings, ang atong mahal nga Birhen Maria tawag po the Queen of Queens. Kung dili pagpanlupig, gubot o gubat ang ipadayag, kung dili pagpakaylap sa mayong balita sa kayuhan o kaluwasan. O bisan pa niadto aron mahimduman nga dili mapasabot sa kasaysayan o sa kinaadman sa tao nga maong gubat nga nahitabo niadtong the Battle of Lepanto. Din ang mga pundok sa mga Kristohanon buot sad nga lupigon sa mga laing tinuhuan the Ottoman Turks. No, dili pareha nato basta makigubat o makipatay gayud sa tao. O ang Santo Papa kaniadto natong panahon na
si Pope Pius V na nawagan sa laing-laing dapit sa Europa nga gihimo ang gitawag og panaghugpong sa pundok aron makig-asdang makigbatok sa maong mga gitawag Ottoman Turks, no? Ang mga kaaway dili lang tawhanon kundi diha sa tinuhuan. Apan sa ilang kadaghanon dili man sila kalupig sa gitawag og kadaghanon og silang armada, no? Ilang ammunitions og sa ilang military troops. Layo ra kayo ang ilang gitawag og battle ammunition, battle gear, and the numbers of their military or the armies. Ug sa ilang gihimo bisan pag nag-coalition ang mga pundok sa Espanya ug bang dapit sa Europa, ang ilang gidangop wala sila mahimo mo surrender ngadto sa Dios ug nagpakitabang pinaagi sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ug unsay nahitabo nga dili maesplikar, dili mapasabot sa tawhanon nga kinaadman, nga bisan silang kadyutay, bisan sa ilang hinigiban nga malupig sa ilang mga kaatbang, apan ang Dios nagpaluyok kanila pinagi sa mahal nga Birhen Maria nga mintras nagkumbati, naggubat diha sa kadagatan batok sa mga kaatbang, ang mga Kristohanon nga diha sa kabaybayunan sa mong dapit sa Lipanto, crying, invoking, and clamoring the power of God to the intercession of the Blessed Mary through the Rosary. O ang maong gubat, nilanat, o lima ka oras kapin, o wala din sila dag-anan, o sa pang-asoy, nag-ingon, na nitabang ang langit, na minaw sa tingog sa katawhan, nga misangpit sa Dios, diya sa mahal nga Birhen Maria, sa Santos nga Rosario. Ug unsay nahitabo, ipadad-an og unos ang ilang mga kaatbang ug mo'y nakapilde kanila. Ug mao na nga dalion nato ang mga importante tungod niadtong hitabua, gihandom ang maong pitsa ug tuig October 7 ug gideklarar kini nga pagasaulugon kaniadto karon og sumaabot nga higayon adlaw sa pagsaulog sa kadaugan sa Dios diha sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario nga the day of the Holy Rosary. Mo na ang kanang pitsa hangtod karon sumaabot gisaulog gayon nga pista sa mahal nga Birhen Maria diha sa Santos nga Rosario. So ato lang gipugnit ang mga importanteng panghitabo nga nganong mahimduman ang October 7. Dili gubat nga tawhanon, kundi a spiritual warfare every now and then, yesterday, today, and tomorrow. O kay espirituhanon nga gubat, dili makadaog ang kusog sa tao, ang gahom sa tao, ang armada nga hinimo sa tao, kundi ang Dios lamang nga makalupig, makabuntog sa tanang matang sa dautan, makita o dili makita. Og mao nga hangtod karon ang Santos nga Rosario sa atong debosyon sa matag usa ka dato, ilabi na sa tagsa kapanimalay, mao gayi hinigiban batok sa dautan. Lawas, kalag, espirituhanon o kalagnon nga kahimtang o lawasnon nga kahimtang, wala gayoy makatupong sa gitawag the weapon or spiritual weapon of God through the Holy Rosary nga gibilin gayud kini sa mahal nga Birhen Maria. Aron sa bisan unsang matang sa kadautan, kita makabunto gayud dili sa atong katakos, atong kusog o gahom, kundi tungod sa panabang sa Dios, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Muna ang tanang mga Santo Papa kaniadtong karon, sila gayon nagdason o kanunay nagpahinumdum kanato nga ang Santos nga Rosario usag gyud kahinigiban batok sa dautan, batok sa panulay, batok sa musulay, o batok sa kaaway o sa tanang matang sa dautan na nagalibot kanato. Ilabi na ang panuway nga hangtod karon gusto gayon nga mukuha kanato layo sa Ginoo o ngadto kaniya. O nga atong gitawag nga armas o hinagiban, dili pusel, dili espada, dili kutsilyo o guban pa mga matang sa armas, kundi ang hinagiban nga gihatag sa Dios pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ang Santos nga Rosario. Nagmanang sa atong panahon,
bisan pa og daghan ang mga kabataan o mga batanon nga kung papilion bisan unsa ka mahal nga rosaryuhan ug itapad nimong cellphone o papilion dili gyud ikalimod ang pipilion cellphone. Apan sa mga ugdang ug pagtuo bisan unsa kayano sa rosaryuhan kung kini adunay kinuptanan og sumpay sa mahal nga Birhen Maria, kini kuptan gamiton diha sa pagtuo aron makadaog tas matang tanang matang sa kadautan. Sa manay kasaysayan sa tibuok kalibutan nga matuhuon nga gihandom ang Oktubre 7 nga adlaw sa Santos nga Rosario. Ug atong dadon usab sa atong celebration sa atong parokya. Ikaupat nga tuig sa consecration sa simbahan. Unsa man simbahan ra ug altar. Tana lang ko. Unsa gi-consecrate? The whole church or the whole altar? Ha? Ang Lansa? Ang altar. Yang ano inyo manggi dagkutan ng bongbong, altar man kaha. Mauna. Ito pa gitagsa-tagsa ni. Consecrate ang haligi, consecrate ang simbahan, consecrate ang altar. Yan naman naman siguro, no? Kaya nagtigi-tigi. Apan sa iyang kinatibukan, maaltar kag haligig, masimbahan is always the consecration and the dedication to the church. For what purpose and intent? Not to let the structure stand by itself, but a symbol of standing our faith to God with the saints and especially with the Blessed Virgin Mary. Nga ang bantayog sa simbahan, gikan sa atop, haligi, saog, ilabi na ang altar. Pagpadayag sa ligong pagtuo sa mga tao kaniadto karon ang sumaabot. Ug ang pagkonsagra ni ini sa iya pang tinamban nga pag-explikar, kuhaon ang usa ka butang, usa ka tawo, usa ka hitabo, kuhaon diha gikan sa maong katawhan, sa maong dapit o usa ka hitabo, ilain siya, no? It's a consecration, it's a dedication, ilain aron ibalik aron ang nailan mahimo nga matakdan sa iyang pagabalaan. This is the concept of consecration. Kuhaon ang usa ka tawo apan iuli sa maong mga tao o ang gakuha dili isibisan kinsa kundi gikuha sa katuyuan sa Dios nga ang usa ka tawo, usa ka butang, usa ka dapit o usa ka hitabo kuhaon siya ikonsagrar o i-dedicate ngadto sa Dios aron mahimo siyang balaan dili sa iyang pagasiya kundi tungod sa gahom sa Dios. Ug human siya ma-dedicated and consecrated, iuli siya sa maong dapit sa maong mga tao aron ang dapit o mga tao mahitabo matakdan sa pagabalaan sa Dios. Mga pananglitan kami mga pare, gikuha sa tagsa-tagsa ka familia, dedicated and consecrated to God. Inigkahuman, iuli sa mga pamilya nga walay iyang pamilya, kundi tawgon nga pamilya banay sa Dios. Gikuha aron iuli, aron ang gikuhaan mahimo nga katawhan nga balaan. Ug mo'y katuyuan sa simbahan nga dili na siya ordinaryo nga dapit. Ang mga butang, mga dapit, gitawag silang holy or sacred, not by themselves, but through the consecration to God. Dapit, simbahan o simbahanan. Wala siya mabalaan sa iyang pagasiya, kundi nabalaan kay gihalad ngadto sa Ginoo gamiton alang sa Ginoo ug sa katawhan sa Ginoo. Ang katawhan usab ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga religious tanan nga kuhaon po sa consecration and dedication, wala sila tawgon nga mabalaan sa ilang pagasila, kundi sa katuyuan sa Dios sa paggamit ni bisan kinsa nga makapadayag sa kaayo sa Dios kay ang tawag natong tanan dili tawag sa pagabuutan, dili tawag sa pagamaayo kundi tawag sa pagkabalaan. In the Gospel of Matthew, si Kristo nag-ingon sa katawhan, human niya pahimdumi nga sila musunod, no? Sunod niya tagsa-tagsa o dinaghan.
Apan ang dakong tawag, iyang giingnan ang katawhan, iya labi na ang iyang mga tinunan. Be perfect as your heavenly Father is perfect. And be holy as your heavenly Father is holy. Wala moingon ang Ginoo bigod. It's more than that. O ang pagabalaan, dili sayon o dili lalim. Apan dili magpasabot nga dili mahimo. Lisod tinuod ang pagsunod sa Ginoo. Apan mahimo kining sayon. Kung gihimo nato dili sa atong katakos, kundi sa pagtubag sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang kutay sa mga nagsunod sa Ginoo nga magtapok diha sa iyang balay alampuanan, consecrated altar, consecrated church. Makita sa kutay o kasaysayan sa mga santos. Gikan ni Kristo, siya mga apostoles, tanang mga santos, mga martir, nga mulingi ngadto kaniya apan mohapit og tan-aw sa iyang inahan ang mahal nga Birhen Maria. Ug sa atong nadungog nga pagbasa, tagaan ito gamay nga background ang pagbasa, Acts chapter 1, ang mga tinunan nagtapok balik. Di man sila katapok, usak kalawak. Ug gatong mga lawaka gitumbok usab kuto sa kasaysayan sa pagtuo nga maong lawak nga gitiguman sa Ginoo uban sa iyang mga tinunan nga naghimo sila sa katapusang panihapon. In the same upper room, they gathered for God with Mary. Ug ilang gipadayon ang kinuptanan ni Jesus sa pagpikas-pikas sa pan, the Eucharistic celebration. O kinsa ilang uban ang mahal nga Birhen Maria. Gipadayon nila ug mao nang usa ka debosyon sa mahal nga Birhen Maria kanang gitawag og the cenacle. Ang ubang mga dapit ilan ang tawag og cenacle nga usa na makaon sinakol. Why? This is related in the upper room where Jesus and disciples preparing their food, the Last Supper, the bread of life. Ug ilang gisubli kini sa pagtapok, breaking the food, the word of God. Ug gihandom nila ang Eucharistia. Ug kuyog nila ang mahal na Birhen Maria. Ug sa atong pagpadayon usab sa tanan natong debosyon, ilabi na ang consecration and celebration of the Eucharist, dili gina mawa ang mahal nga Birhen Maria. Ug nindot paminawon na sa matag sa ulog, sa di pa sa ulogon ng Santos nga Misa, adunay Santos nga Rosaryo, pagpangandam. Inighuman sa Santos nga Misa, adunay gyud Santos nga Rosaryo nga ipadayon aron madugtong ang atong Ginoong Jesucristo nga nagbilin og kalanon nga maghatag og kinabuhi ug ang mahal nga Birhen Maria nga dala usab sa kutay sa kinabuhi pinaagi sa balaan nga Rosaryo or Santos nga Rosaryo. So kining duha mao ni gikahadlukan sa yawa kay mga hinigiban. Labi na ang Santos nga Rosaryo sunod sa Eucharistia. Og bisan gani sa mga kasaysayan usab sa mga maghingilin sa mga yawa, the exorcist ningon gayud sila sa ilang kasinatian, the devil hates even invoking the name of Mary. Makadungog lang sa ngalan sa mahal nga Birhen Maria, ang yawa mudagan palayo nga gakurog. Ug sa atong panahon usab, sa atong paglitok, sa pulong sa pag-ampo de Santos nga Rosaryo, usa kini pagpadayag nga ang mga kadautan o mga panuway sa palibot sa atong pag-ampo ni ining Santos nga Rosaryo, usa unta kini kapaagi sa pagsalikway sa panulay nga nasa atong palibot sulod ug sa gawas. Ug dili kay kahadlukan ang yawa, kundi kahadlukan nato ang Ginoo nga mo'y mopatay sa atong lawas ug kalag. Ug mao na kanang gitawag dili kahadlok ka magkurog, hadlok tagyawa, apan mutahod ta kanang gitawag reverential fear. Nga ang Ginoo mo hinungdan din tanan sa tahuron, simbahon o pagadaygon uban sa mahal nga Birhen Maria nga may bilin nato ning Santos nga Rosaryo. So sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, nindot nga idugtong nato ning duha sa pagsimba,
sa balay alampuanan ug sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo sa atong tagsa-tagsa kabalay alampuanan. Amen. Manindog. Nagtuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo yang nakabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak na Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilibong, mikunsad sa mga minatay, tulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa buhi sa mga minatay. Ato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Sama sa nadiskubrihan ni Maria o ni Marta, ang kaayo ug ang gugma sa Dios nagpadayag ni Jesus nga ania taliwala kanato sa pagtuo kita magampo sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mutanyag og maabi-abihong kapuy-an sa atong labing ubos ug kabos nga mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nabalaka sa mga lumalabayng kalinga ug lingla sa kinabuhi, moila sa kabililhon sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Lord, Nga sama kang Maria, pilion nato ang mas maayong bahin ug hangpon si Jesus sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon, mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga giantos. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa walay katapusang puloy-anan sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios ang among amahan, gipadala mo ang imong bugtong anak sa Kristo, anak sa mahal nga Birhen Maria, aron ipakita namo ang dalan padulong sa kinabuhing dayon sa kanunay, hangpon unta namo siya sulod sa among kinabuhi ug hatagan kamigluna sulod sa imong kasing-kasing uban usab sa pangalia sa mahal nga Birhen Maria de sa Santos nga Rosaryo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Magampo kita maigsoon, nga kanyang halad sakripisyo, pagampo dawaton sa Dios sumahan, magagahom sa tanan. O Ginoo, nagahandom kami sa adlaw nga ang imong balay alampuanan gipuno sa himaya sa kasantos himo kini nga halad nga kanunay nga among madawat alang sa among kaluwasan uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan nga matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit. Tungod kay dinhi sa balay nga alampuanan nga makita. Nga imong gitugot kanamo nga tukuron dili ikaw mohunong paghatag sa kayuhan sa imong mga anak. Nga nagpanawgi kanining yutangan ha kanimo diha sa lahangit sa katingalahang paagi. Imong gihulagway ang imong gibuhat ang misteryo sa imong pagkayusa kanamo. Dinhi ining gitukod nga balay alampuanan alang kanimo. Katong templo nga mao kami ang imong pagipalambo nga simbahan may kaylap sa kalibutan. Aron mamahimong kahingpitan sa lawas ni Kristo diha sa syudad nga Jerusalem nga langit nun. Nga mong matahom nga talan-awon uban kanihimo ug busa uban sa tanang manghel mga santo sa langit nagsangyaw kami sa imong himaya duyog silang wayhuno nga pagahawit. Santos gado ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo. Ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Atong isang iyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, moatubang og moalagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among maigsoon nga na mga matay, malaumon mabanhaw silang tanan. Ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy, dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong nawong, ug kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, San Jose ngayang banaw sa imong mga apostoles. Sa tanan mong mga santos nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayahaon. Pinagi ni Jesu Kristo imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kanihiya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Magambag kita sa mahanawiton, mga pulong itudlo sa atong manunuhubos. Manahamu nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong halan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatagan namo karong adlaw. Upasayluwa kami sa among mga sala,
Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw nining panahon na tinabangan si mong gugmag kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot nga malawumon, pagbalik na Kristo among manunuhubos. Kay mo managing harian, ang gahumog mahaya, ang pud sa hata, ang tuhuran. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo nang iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa Ginoo ang mga sala, upag masalaipon ko nila ang pagsalig, pagtuo sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakitimaan sa tong panag-inig suunay, panagdait, manaunta kaninyo, peace be with you. Kini ang kordero sa Dios, nagwagtang sa mga sala sa kalibutan ng Dios nga nagpagataw diha sa mahal nga Birhen Maria. Bulahan kita gitawag gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Ginoo, naghangyo kami nga makaangkon ta sa bunga ug kalipay sa imong panalangin ang katawhan nga gihalad na mo nga anak kanimo himo nga magalagad kami kanimo sa lawas ug kalag ilabi na sa adlaw sa pangilin sa pagahin namo nining balay lampuanan na lang kanimo kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Lingkod sa mga pahibalo. Mga pasalamat pahibalo. Pasalamat sa atong mga liturgical servers, lectors, cantors of the psalm, choir, gift bearers, Ministry of Altar Servers, Liturgical Arts and Environment Ministry, ug ang extraordinary ministers of the Holy Communion. Uban sa atong Mass Presider karon ang atong Kura Paroko, si Reverend Father Fromencio Mahusay. Ang extraordinary ministers of the Holy Communion buot mag-imbitar sa atong magkaigsuunan, mga lalaki, 25 anyos hangtod sa 60 anyos, ulitaw o minyo sa pagka-extraordinary ministers of the Holy Communion diri sa atong parokya. Giauhag ang matag sityo sa ganahang moapil. Join lang sa among meeting every first and third Monday of the month from 8 p.m. to 10 p.m. dinhi sa atong Holy Cross Parish Function Hall. Karong adlaw mao ang kapistahan sa Birhen sa Rosario. Og human sa atantos nga misa isunod ang pagrosaryo og halad awit kang Maria. Og karong umaabot Oktubre 13, 2025, Lunes, mao ang kapistahan sa katapusang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima sa tulo ka mga bata. Aduna kitay santos nga misa sa alas 6 sa buntag ug sa alas 6 sa gabii. Human sa santos nga misa sa alas 6 sa gabii, isunod ang Living Rosary or ang mga tao mismo mao ang mupurma og rosaryo. Giauhag kita sa pagtambong sa maong kalihukan. Daghang salamat. Manindog alang sa pagampo, alang San Miguel Arcangel, nga kita panalipdan sa tanang mga dautan. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among taming batok sa mga kadautan o salitag sayawa. Kapuson unta siya sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langitnong hugpong, pinagi sa Dios nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, o ang tanang dautang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag. Maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, ang among kabanayan ug tanang dapit sa kalibutan, karon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Alada misa dano natugog magkalinaw ni Kristo.
Magampo kita sa santos nga rosaryo ug ato kiniituboy ang atong pag-ampo alang sa atong dakong gugma sa atong Dios sa pagkakabig sa mga makasasala ug sa pagpamayad sa mga sala nga nabuhat batok sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Alang pod usab sa katuyoan sa atong Santo Papa, kaluwasan sa mga kalag sa purgatorio ug sa tagsa-tagsa nato nga mga katuyuan sa mga nagpaampo kanato, sa mga walay nag-ampo ug sa mga di magtotoo. Palihog manluhod ang tanan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang krido, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalag siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdahigo ng imong ngalan, muabot ka na mo imong gingharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Panlabanan mo kami, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Palihog man luhod. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo mo ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo na sa langit, pagdahigo ng imong ngalan, muabot ka na mo imong gingharian, matuma ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunual wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan,
bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon o sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadan panang kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nainahanglan kayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. o balaang naong dugo ni Jesus, Luwasa kami. palihog manindog. Adlaw kang Maria, ang pagday kang tahon ta. O bansa at kang El Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dini uluwas sa kadao, tansa salam. Palihog man luhod. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit,
mo ang pag-aid o paghampak sa atong manunubos. Tanan. Hanamo na ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karunog sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dagan tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nainahanglan kayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. o balaang naong dugo ni Jesus. Luwasa kami. Ikaw man
naghapa kami sa tiilan, kanimo inang amili. Ikaw masiga kaysa adlaw sa tauton, ang kalag mo bilin sa mga nagasiga. Ikaw man ang babaeng putli, maanyag pa kaysa bulat, naghapa kami sa tiilan, kanimo inang amili. Ikaw labi pang masiga kaysa adlaw sa kautuhon, ang kalag mo bilin sagnog mga nagasiga. Ang kalag mo bilin sagnog mga nagasiga. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunukon. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasiluwa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nanginahanglan kayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. o balaang naong dugo ni Jesus. Luwasa kami. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyen sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan kanunong sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadan tanang kalagad to sa langit. Labi na kadtong nanginahanglan kayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. O balaang naong dugo ni Jesus. Luwasa kami. Sa Mayo, ang Birhen Maria, nanaog sa langit, sa Cuba de area. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala,
Mayon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Danan tanang kalag ngadto sa langit. Labi na kadtong nainahanglan kayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. O balang naong dugo ni Jesus. Luwasa kami. Palihog manindog ang tanan. Katong awitan ng Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra
nobis oculos, ad nobis converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Palihog man luhod. Litanya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Kristo, talinghong Kristo, manugi kami, Diyos samahan sa langit, patunga, Diyos anak manunubos sa kalibutan, kaloyan mo kami, Diyos Espiritu Santo, kaloyan mo kami, Santa Trinidad Diyos nga usa, kaloyan mo kami, Santa Maria, dampo mo kami, Santa nga inahan sa Diyos, iyampo mo kami, Santa nga Birhen sa mga Birhen, iyampo mo kami, inahan ni Kristo, iyampo mo kami, inahan sa grasya sa Diyos, iyampo mo kami, inahan nga putli, iyampo mo kami, inahan nga wala hilabti, iyampo mo kami, inahan nga sa sala wala mabuling, iyampo mo kami, inahan nga buutan, iyampo mo kami, inahan nga takos daygon, iyampo mo kami, inahan sa kanunayng panabang, iyampo mo kami, inahan sa magbubuhat, iyampo mo kami, inahan sa manluluwas, iyampo mo kami, Birhen nga sa kaalam mula ingon, iyampo mo kami, Birhen nga gitahod namo, iyampo mo kami, Birhen kansang kadayganan giawit namo, iyampo mo kami, Birhen nga gamhanan, iyampo mo kami, Birhen nga maluluyon, iyampo mo kami, Birhen nga matuuhon, iyampo mo kami, salamin sa katarungan, iyampo mo kami, lingkuranan sa kinaadman, iyampo mo kami, hinungdan sa among kalipay, iyampo mo kami, kalis sa spirituhanon, iyampo mo kami, kalis sa kadungganan, iyampo mo kami, mabulokong kalis sa paghalad, iyampo mo kami, rosa nga dili matukib, iyampo mo kami, lantawan ni David, iyampo mo kami, lantawan nga garing, iyampo mo kami, balay nga bulawan, iyampo mo kami, arka sa kasabutan, iyampo mo kami, ganghaan sa langit, iyampo mo kami, bituon sa kabuntagon, iyampo mo kami, kaayuhan sa mga masakiton, iyampo mo kami, dalangpanan sa mga makasasala, iyampo mo kami, maglilipay sa mga nanagsubo, iyampo mo kami, hinabang sa mga Kristiyanos, iyampo mo kami, Reyna sa mga angheles, iyampo mo kami, Reyna sa mga patriarkas, iyampo mo kami, Reyna sa mga propeta, iyampo mo kami, Reyna sa mga apostoles, iyampo mo kami, Reyna sa mga martires, iyampo mo kami, Reyna sa mga konfesores, iyampo mo kami, Reyna sa mga birhen, iyampo mo kami, Reyna sa mga santos, iyampo mo kami, Reyna gipanamkon nga walay salang panulundon, iyampo mo kami, Reyna sa santos uyamot nga rosaryo, iyampo mo kami, Reyna sa pamilya, iyampo mo kami, Reyna sa kalinaw, iyampo mo kami, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kami, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, Kaloy kami. iampo mo kami santa nga inhan sa Dios, Mahimo kami takos sa mga saad Heso Kristo. magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nagadangat alang kanamo sa mga ganti sa tunhayng kinabuhi, itugot nangamuyo kami kanimo,
uban sa pamagpamalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot ka Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa ilang gipasabot, ug mahuptan namo ang mga gisaad ni ini, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang memorary. Hinumduman mo, mahimayaong uyamot nga Birhen Maria, nga wala pagidungga nga may usa nga midangup sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, pangaliya sa pagpangama nga imong gibiyaan. Dinasig nining pagsalig, nagadangup kami kanimo, uulay sa tanang ulay, among inahan. Kanimo kami miduol sa imong atubangan, aniya kami puno sa kasalanan ug kasubo. O inahan sa Dios, ayaw tamayang among pangaliya, hinunua, luwasa kami o gihatag ang among pangamuyo. Amen. Maglingkod sa mga kadiyot. Maglingkod sa mga kadiyot. O karon nga higayon, atong pamation ang pagharana sa pipila sa atong mga parokyano dito sa Holy Cross Parish, alang sa atong mahalina ng Birhen Maria, pagpakitag debosyon kaniya mo ang atong Birhen sa Santos nga Rosario. Alang sa unang halad, aniya ang atong altar server nga si Axel Ordaniza para sa awit sa ina ng Santo Rosario. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pag-iyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Iid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria sa anak mong si Jesus. Puso namin ay hahandog, ang rosaryo mo't hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal.
Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Ang musunod niya si Alexandra Nicole Peleda o banan ni Kyle Emmanuel Vergara alang sa halad awit Maria ang tinuod nga reyna. Pag-usab ani nga atong parokyano nga si Alexandra Nicole Peleda o banan ni Kyle Emmanuel Vergara alang sa halad awit Maria ang tinuod nga reyna. Ikaw ang inahan sa kaayo, may gugma, nagdilaab, daw kalayo. Ikaw ang sumbanan, panaminan, maluluyon, nga dili pamarisan. Sa maunta kaming tanan kanimo, may kasing-kasing na timuot sa kaayo. Sa imong sapnayan, di mo igsapayan ang pag-agmuma ni ining kalibutan. Oray na ka, Birhen Maria, ang puno ka sa grasya, sa imong pagpaubos, na tao ang manunubos. Oray na ka, Santa Maria, ang kaayo mo walay sama, giyahan mo, ubanan mo, Kristo. Maria, ang tinuod nga reyna. Ikaw ang reyna, angay nga koronahan. Ang bituon mo iwag sa masulubon. O kaming tanan, Magalakaw ning dalan gilatas sa kalibutan. Oray na ka, Birhen Maria, napuno ka sa grasya, sa imong pagpaubos, na tao ang manunubos. Oray na ka, Santa Maria, ang kaayo mo walay sama, giyahan mo, ubanan mo kang Kristo. Maria, ang tinuod nga reyna. Karon na atubangan sa imong larawan, may saad nga gikan ni ining kalamhan. karon ug
ugma sa kahangturan, ikaw sumbanan paingon sa amahan, sa amahan. Umagray na ka, Birhen Maria, napuno ka sa grasya, sa imong pagpaubos, natawang manunubos. Umagray na ka, Santa Maria, ang kaayo mo walay sama, kiyahan mo, ubanan mo kang Kristo. Maria, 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 ang tinuod nga rayna. Maria, ang tinuod nga rayna. Sa katapusang halad, aniya nga atong hinigugmang Kuraparuko, Reverend Father Fermencio Omen Mahusay, para sa awit, Maghimaya ka Maria, Santissima Trinidad. Kiningantaha, klaro ni, klaro. Wapan is YouTube siguro. Mga atong ipausong atong kantahon. Ang mahal nga Birhen Maria, nga nalambigit ngadto sa Dios Amahan, isip usa ka dalaygong anak, masinugtanong anak, ngadto sa iyang anak sa Kristo, ngatong Ginoo, ngadto sa Espiritu Santo, ang esposa sa mahal nga Birhen Maria, ang mahal nga Birhen Maria ug ang Santissima Trinidad. Maghimaya ka, Maria, anak sa Diyos Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Diyos nga anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo. Diyos nung puloy anan, sa mahal nga Trinidad. Tagtanan. Maghimaya ka, Maria, anak sa Diyos Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Diyos nga anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo. Diyos ng puloy anan, sa mahal nga Trinidad. Daghang salamat, Padre, ug sa kaninyong tanan nga nihalad sa inyong mga tagsatagsa nga awit ni Mama Maria, ug karon ato isunod ang kasing-kasing nga paghalad sa mga buwak. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Ang
salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Maria, daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, dan agan mo kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malikon, tuyod halang panan, birheng bulan, nigunon mo kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Atong awiton ang Dios Rayna sa langit. Adios, Rayna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahan dalaygon. Adios, adios, adios.
Diyos na sa langit, biton nga masiga, a Diyos inahan dalaigon, adios, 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 adios. Atong pagpakan ang Ginoo bahan sa mahal nga Birhen Maria. Mary of the Most Holy Rosary, pray for us. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Mayang gabi ka na tong tanan. May gabi pa sa Kuman sa misa, rosaryo, na ay lamesa alang sa tanan until the supply last. Mayong gabi, salamat sa pag-anhi. For documentation, picture taking siguro ta diha, no? Mag-isay. So, giawag ang tanan nga magpabilin, especially required para sa tanan para sa picture taking. Ari sa tubangan tanan for Ali sa picture taking. Unya inighuman ayaw sa magpamanguli dito lang ta sa function hall na ay giandam nga snacks. Nya till supply last. Diretso lang ta sa function hall na tay ginagmay nga snacks nga to.